Friends raman gano. Oo. Pila na katuig ang friendship? Bago pa. Pila ka minuto? Yung mga kana. Paubos lang. 2 days. Asan ba mo nagkita? Sa lang, RP. Uso pa ba rin mga RP-RP ha? O sa noon. Kanang RP imong giingon di ba role play na siya. So since nagkita mo na ang role playing, unsa nga role or unsa ang story inyo gi role play? Kana, nakik-chat ra ko niya. So kumingon kang RP, diretso ana din na chat wala ba imong story nga inyo hanggi kanan? Chat site ra na siya di ay? Oo. Kumingon kang role play ba na ay dapat karakter nga giginang portray? Dili among nanguha lang mi. So unsa imong nawong nga gi role play? Secret. Kinsa nang secret nga karakter? Kasi mabalan niya uban ba. So gi-expect yung ikaw ra usa nang ga RP-RP ana? Oo. So unique nga characters kung imong istorya mabalaan nila tanan. Oo. So sikat imong role ay imong GRP? Di man kayo noan. Ikaw unsa imong GRP? Unknown siya na artist from China. Unsa na siya? Pwede tao, pwede pod anime ang ERP? Opo. 2 days pa din eh. Nag-chat-chat mi umurag weeks na guro. Weeks na ang pag-chat-chat sa RP nga website. Unsay 2 days? 2 days nga ibalak? Pa mi nagbala pero murag First time ninyo ang eyeball ron. Kumusta ang first time nga pag-eyeball? okay ra man. Imong expectations niya physically okay ra? Namitra. Ikaw niya. Na-meet lang. Unsay mga expectations sa mga first time meeting? Wala sa kabalo. Wala ra mara go with the flow lang sa kuan. Yun sa pag-set sa meeting. Kisay ga-arrange pod, kisay ga-ingon nga, oy magkita na ta. Kami na lang duwa. Kisay ga-set sa date. Siya. Pila na ka book RP friend nimo? 6 na siguro. Siya pa imong naka-eyeball? Ikaduha siya. Ikaw rin nag-decide nga makigmeet ani niya. Ni promise man ko niya mang libre ko niya so akong gikip. Ako man mang libre kay birthday man niya ron. Ay, happy birthday! Ako man niya, mangisog man siya. Grabe po na mangisog. Ako di ko mangisog palibrihan. So far sa almost 1 hour ninyong meeting, unsa inyo na buhat nga mga activity? Pungko tapos Pungko. Anay. Suryanay. Sa mga ex. Mora. Istorya ng mga relasyon.